Samtang atong i-contact atong posibleng hinabiyon, grabiha na gyud sa palaliton. Di na matabang grabiha og ikaw mamalit nga kanang tanan imong paliton hagbay rang nahibos ng imong kwarta rin. Pamahiboson, madugay ang itlog na lang mo makuot na lang. Basta grabiha gyud sa palaliton. Basta pagkabangaga ko ni gobernuhan di gyud matabang. Now, ako sa ning unahon og hisgot ning mga gi-recommend sa Senate Blue Ribbon Committee pinaagis pagpanguho ni Ping Lacson. Awa ha? Kaya sila man kaubanas Tito Soto mo nang og imong tanahon Tito Soto dagang presidente na parot. Ping Lacson, I'm sorry, si Ping Lacson ni dagang presidente na parot. Tito Soto na parot. Ilang gi-rekomendar filean og kasong plunder ang mga kauban nila abi na kung ang senadora ilang gikuan gi-appeal man di ay sila Mitch Congresswoman Mitch Kahayon oy congressman kato saldi ko maanaan mo to yung warrant of arrest manibunuan pag yun mani hinungdan sa grabing politika perti na yung pagkamahalas paliliton kay kining gobyerno perti pong pagkabangaga ang loto ticket ha patong gahapon dito sa grocery shop tag-25 naman po ang loto lamig ang komedyan nga og sige kag palit og loto mas dako ba yung chance yung maigo kas kilat kaysa makaigo kas jackpot at ang pangutanon kaning mga taga MSME kaning micro small and medium enterprise nga ambot og magsilbi maghaning ilahang in town nga doon naraman mga scholars magsilbi pa maghaning sumabot ng panahon nga karon dako kay kantidad imong kwarta apan inig palit nimo pirtirang gamayag mapalit. Tagiyag tagdumasa Insos Meat Market si Sir John Del Rio ato rin pangutan. Sir John, may buntag! Maayong buntag ug maayong buntag sa atong tigpaminaw. Maayo pa bagyo kaya ni panahon na Sir John pati namang pagagrabihas palaliton katong giingon nga na nagunang palaliton o katong wa maguna na ni mahal na tanan. Unsay inyong reaksyon ani unsay inyong posibleng panawagan sa gobyerno kamong naas MSME o sa BCBP? Mag-utong na lang kita ni sa presyo karon og sa kahimtang sa atong gobyerno. Kay wa magita mahimo. Mahimo ni kung magkaiyo sa tatanan. Lisura man abi naman Sir John. Ultimong o tanon na kanang kamunggay lang yun. Perti naman pagkamahala kay ang ilang irason dito sa bukid barato ra mapangayo pa. Pero ang pangutana kay baton pa kanalaging transportation cost perti man pagkamahala mo hinungdan nga inig abot diri sa mga merkado mahal kaayo. Kamo din na kani sa retail ang barato ron ang kayang isda 500 naman. Ang karne nagpabiling barato kaagwanta pa ba mo? Mao na siya giingon utong lang gyud sa tinud-anay lang maglisod kita kay that is only one factor ang imo gihisgutan ang presyo. Ang ikaduha nato nga hisgutan which is dako kayo nga contribution ang rentals og ang power cost. Na mahal man tanan sir. Mao na siya ang dako kayo nga contribution sa cost ang rentals og ang tawag ani ang electrical cost nato kuryente. Ang atong abang, atong kuryente, dako-dako gina siya nga contribution. Paita ka dili man mahimo ning mga karne og pabahuon na nimo sa imong kangan kinahanglan magyud kuryente aron mo pabugnaw now. Do na ba'y pag-increase Sir John karon sa mga rentals ninyo sa mga tanang mga stores sa kanang mga branches? Ang rentals ga-increase magit na sa almost every year. 5%, 10%. Mao na siyang pinakadako na to nga cost, no? Ang rentals gyud kay kung mag-rental kag let us say isa ka pwesto 100,000. Bawion ginan siya nimo more or less 3,500 a day sa rental pa lang. Sus Ginoo kadako For you to get a 3,500, you need to sell let us say 30-40 kilos already. Wa pa'y labot sa compensation sa mga wa pa nailabot sa sweldo o sa benepisyo. Sus kabiha naghana pero sir kanina ang wa ba po nama mo yung mga sakop sa BCBP nga nagparenta wa ba po sila moingon nga di gyud magsilbi og inyo ako ning increase kay kauban naman ta ang ihangyo na ta
Ang ato policy, negosyo, amigo. Ah. Kay gabayad man sab na sila og buwis every year. Gabayad sab na sila maintenance cost. Kuman kung pananglitan gibarog na nga nay loan, gabayad sab na sila sa ilang mga loans. Oh, dagan kayo faktor mao na nga karong panahon na kung ako'y mo pangutan-on, budget gid tag maayo nga matag usa nga panimalay, no? Budget gid tag maayo kay kumbaga hinigtanay gid sa bakos. Pero dako kay kantidad ring akong uskalibo, pero ang mapalit dito sa Inso gamay na lang kayo. Tinuod na kay number 1, atong gipanalipdan labi na karon ulan-ulan, pagkaon. Number 2, kung masipunon ubunta, ma-hospital, mao man ang atong ginatiganan, man atong eskwelahan sa atong mga anak, atong mga apo ug atong mga gipa-eskwela. Dagan kayo faktor, lisod kayo. Ang inyong mga scholars nagpadayon pa ba, Sir John, despite anong grabe higpit? Ang atong scholars nagpadayon na siya kay dunamtay grupo sa gawas every month gahatag yun o gapadayon gina siya pero gautong sab mi kay number 1 mao bitaw naghangyo pod mi kay among foundation naaman sa Cebu City. Gabayad baya pud tag buhis gyapon maski nagpa-eskwela ta sa Sugboanon o taga-probinsya sa Sugbo. Kay nga ato mga scholar kasagaran taga Cebu o mga taga-probinsya sa Sugbo. Gabayad gyapon taga ni anak kuan, gabayad gyapon ta nag mayor's permit o business permit despite na foundation ta. So kaning ni asar di na wa ba ni tax exemption di ay or kana mahangyo ng gobyerno? Sa BIR mao na karon sa mayor's office sa Cebu gapangayo pud ta og tabang may kuan lang gyud kaning mayor's permit na wala na business permit kay ang mayor's permit pila man na 1,000 2,000 pesos. Pero last year gipangayuan ta which is kabayad ta 100 plus na hangyo na to murag 50 na lang, no? Man karon mao nang alayo na pud ta sa mayor karon sa Cebu sa vice mayor nga nangayog tabang exempt kita. So kanini asar og na ay exemption still naagyapoy bayro non but ang mayor's permit lang wala business permit nagyapon gamay unsa man may tabo di ay kaning parang litag di ta kakuhang mayor's permit mahunong ba ang inyong foundation o nya at the same time mo undang mangayo ba og mga documents tong mga benefactors didto ninyo sa gawas? Mangayo gina sila ang once mangayo tag mayor's permit dagan na siya. Kay set naman na siya, ultimo ubo, mangayo ta, plumbing, electrical, mechanical, tanan mangayo ta. Mangayo ta nagsertipiko sa mga private individual which is nga inspection ang public, no? Human kung panaglitan dako kayo mabayaran nato sa inana, ang ato mga benefactors sa gawas o locally nato nga mga benefactors, siyempre duwa-duwa silang tabang, no? Okay, mahog nga duda sila nga wa naman tingin ni mag-exist. Tinuod na. Kuman ang atong foundation, if dili ko masayop, gi-credit na sa AAA, no? Kay kompleto man gyud ta. And then, ang gipa-eskwela na to, ang atong feeding kadadlaw, ga-feeding man ta karon malnourished children. Uman every Saturday, ga-feeding ta mga between 150 to 200 children, kaning mga naa diya sila libod suroy sa Pasil, Dumlog, pita. Cebu every lang, Saturday. Cebu City and Province na? Cebu City and Province ang atong mga scholar. Ang atong gipa-eskwela ron sa foundation, mga 200 man kabuok. Uman, ang akong gipa-eskwela nga sa ako gid bulsa. Mismo, Sa akong bulsa, mga 19 ni kabuok, no? Na ako'y nursing mag-graduate karon 6 kabuok. Og na ako'y usa ka business course nga usa, mga 7 karon mag-graduate sa ako karon Abril or Mayo ba kondisyon ninyo, Sir John, sa inyong pag-agwanta ani? Kay kani dako man kaini in taon og kalipay na lang natabangan sa nimo, sa imong personal o sa inyong foundation. Unsay kondisyon after graduation? Kana lang kinahanglan mo trabaho? Kondisyon ana sa foundation namo gi-encourage na sila namo to give back even 500 pesos kada buwan, no? Kada buwan. Once magtrabaho na. Can you imagine right now natay graduates na nanatay na graduates mga 80. And then kung maka-give back sila o tag 500, that's 40,000 a month. If later on natay 500, then natay 250, then the multiplying effect pay so forward. So kayo magsunod ba o din? Okay sa kayo ng pag-iha na? Mao na siya. Kaning ako personal, puros ni mga
puros ni mga pobre as in poorest of the poor, no? Ah. Ang ako lang gihangyo nila nga ang ilang kinabuhi ma-uplift and then makatabang sab sila sa ilang mga Pamilya. parente o mga igsuod, no? Inana nga makapaeskwela Yawa sab ninyo, sila. no? So, Sir John, Dagan ubay-ubay na ko nakapatiwa sa akong personal. Sir John, unsa may kanang kinsa may mo pili? Ikaw ba mismo si Ma'am o si Dong Inso? Any kanang naagyo kay tao nga imuhang kanang bang mo recommend nga kani Sir John okay ni siya kay mo ni ilang kahimtang. Ingon na ba? Kaning sa among foundation natay mga social worker diya, no? Kung mag-apply na sila online, House Hayag Scholarship Training Foundation, kung mag-apply na sila online, ang atong DSWD, maski tuwa pa na sila sa Bukiran, sa Kintolimbo, o uasa pa na dapita, ato gina silang padtuan sa atong social worker. Oh. Dili ta mag-rely sa barangay kapitan o barangay official or municipal or city official. Kita gid mismo magsuroy pagtanaw sa ilang kahimtang. Ang atong pagbisita is an announce, no? And then sa akong personal kasagaran, ang rekomendar aning mga pari. Mga pari nga ang akong ginabayad through sa ilaha, gipadaan ako sa diocese, dito sila nagabayad. Most of them, I never met them. Uy. So, Oo. kung sila kahibaw, o nahibaw bagid sila Kaya balo sila nga ako nag-sponsor sa ila, kay ga-report man sa ila sa ilang grado every semester or every periodical exam makakuha na sila. And then sa akong uban, kaning akong gipa-eskwela nga mga taga-Lapu-Lapu, mga pobre kay ni, na stroke ng ginikanan, na bicycle driver, plumber, inana. Ako mismo pod, ang uban, ako mismo pod ang tanaw gyud kung deserving bagyod, no? Bisa kung say kurso, Sir John? Di mo agwantahon karon na ako'y 7 ka nursing, mag-graduate ning 6 karon Marso. Na ako'y psychology, kundi ko masayop, murag 4 ka buok. Na ako'y kasagaran business course, suman og maestra. In total, mga 19 ni sila kabuok. Ang mo graduar sa akong personal. Personal ni Sir John, ang kaning ni ang silang sa imong personal, murag sakit-sakit may bulsa kada buwan. Asa man imong ingnon nga kinahanglan public school or any private school pa sila magbuot? Naana sila sa UC, kuha na sila kabuok. 7, 8, 9, 10. Puros na sila sa UC, napulo kabuok. Puros na sila ng private school. Wala gobyerno ano? Wala. Kana sa atong foundation nata sa gobernong uban, kay kaning atong foundation kung sa gobyerno makasave tag maayo, no? Yes. Ang atong ihatag, ang atong allowance, kung ang atong foundation duwa man na siya ka klase nga scholars. Natay gitawag residential base, which is gapuyo sila sa ato ang compound sa atong building. Mga 40 na sila kapin dito kabuok. Sa kada napulo ka bata natay gihire nga usa ka house mother, nanay sila nanay gid dito. Na mao naga-monitor nila. And then ang atong uban nga scholars nga community based na sila duol-dulan sa 200 ka buok. Kaana. Dagan kay na mao nang ubay-ubay gina sila. Sir, mao na nga kung mga success story pangayoon ba ninyo after o nya ga-monitor ta nila. Pero kada bang magka-graduate o nya makita na nimo nga nagtrabaho na murag katong ingon nimo nga murag arang-arang na ilang pamilya, daghan na ba ni sila Sir John nga nakita nimo? Ubay-ubay na, ang uban na yung mga balay, ang uban na yung mga sakinan, malipay ta kayang dako. Ang kalipay nga imo makita, dili kabayran. Tinuod, no? Pero man sa atong foundation diya sa Luyo, naapod tay foundation diya nga sa Luyo nga gidala po na siya sa usa ka doktor nga gibaligya niya tanan iyang kahimtangan para pagpadagan na ng foundation. Kana nga foundation mauna siya ang makita na to mga snatcher sa Kulon, mga manulis nga petty crimes diya sa Kulon o diya pag-uban sa Sugbo, no? Sila ang gapakaon, sila ang values formation, kita ga pa-eskwela sa Hausayag. In fact, karon nanatay usa ka third year criminology student. Inana. Mao ni mga karaan nga buang sa posibleng mao na manakop? Oo, ang dakpunon puhon siya na manakop. Okay, sarada.
Oo. So- Kani amo foundation kasagaran aning gasuporta magud tuwas gawas. Ah. Locally na ginagmay maghatag inana. Mao na siya ang ako mga supplier nga uban gahatag na sila commitment na 3.5 billion, 1 million. Oh. Pero ang atong kwarta wala diri sa Cebu ha. Tuan na sa Germany padala lang tag budget Ah. a month in advance, suman ipadala na nilang budget diri nila on a monthly basis. Sweldo sa ato mga social worker, sweldo sa ato mga house mother, o sweldo sa ato mga tawag ani kaning sa office kay ga-report man kita sa DSWD every now and then ang DSWD tuad dito ang region ug ang probinsya. So, Sir Ibang John, syudad. kaning inyong mga skalas, murag, balhin tani ba, biyaan tong ekonomiya, kay murag makaguol na unaon. Kaning, Makagool na ko kay ekonomiya, una-una nimo wa gani ko basa ni newspaper. Sir, kaning mga aring ko skalas ninyo, kana bang inyohang mga nag-graduate, kanang mga kuan, unsa ba, pananglitan ron, makagraduate sila, o na, mga employer man po mo at the same time, although di amos micro, small, and medium, unsa ba inyong, posible bang, na ay, inyong ika-offer nilang trabaho, okay ka dire, okay po ka dito, what if mo abroad, kay akong nadunggan, naman to na-pa-abroad ganit nimo, ang inyong pagkitabangan empleyado to sa INSO. Dagan kayo na nag-abroad na, no? Maski sa atong scholar dito sa Hosayag, dagan na ka nakalarga sa gawas gyud. Kana ikalipay na namo, no? Maski kana ang amo mga empleyado, kung maingon sir, mag-resign ko, asa man kadong, maglarga ko sa gawas. Lipay kay ko na, proud ko kayo ana, kay nakatabang ka sa iyang pag-asenso. Train mo, Oo. train Inana mo, nga. labay dito ay largas gawas, mag-train na po bago, lapas mo. Dili nato ano nila ba kinalang tabangan natong tao kay basin maingon sila nga ikaw sir nasinso naman ka kami di nimo tabangan. Ang pagtabang kinahanglan ang kalipay dili man ni Bayaran ang kwarta, imong tinuod. pagkadato sa kalibutan dili man kwarta. Tinuod. Pila ba ka buok natandog nimo ang kinabuhi nga naasinso tungod sa imong pagtabang. Sir, doon na Mao ang ba'y namalik pinagsanay nga na? kalipay. Gikagawas nasod di balik o niya wa mo kaila di man mo tanan wa ka kakita anak nila pero mo di balik nimo nga ako tong scholar nimo Sir Jude o niya magpasalamat na abay ni anha na nimo pila na og do naman pila ka buok na maiya pa nimo. Ubay-ubay na kay usay mabilin sa akong lamisa kung wala ko diyan na gihatag Oh, naiusa Pasalubong. at pila kay gayon birthday nako Oh. magkanto dito magdalag cake magkanta pa Oh. na ba mao na siya mao na ang mga dili kabayran. sila no. Pero wa ka kaila, sir. Kinsa although na ba sila nga tingali o maghatag og gifts during your birthday, pero wa ka kaila gid ani nila in person. Kasagaran katong gipa-eskwela nako sa Negros wa gid ko kaila ato nila wa gid ko kakita ato nila kay ang maghatag nako ang ila man lang diocese maingon nga mao ning nga mga bata gipa-eskwela nimo ang uban last January na meet na kong usa kay tuwa man ko dito na ako dire basin libre mo magkaunta inana So mo din mo mo din ni tubo ni daghang kaayong branches sa Inso kay daghan na nag-ampo para nimo Sir John. ang kaning branches karon sa Enso ato ni siya gikuhaan gyud ubay-ubay tungod nga ang rental suman ang ekonomiya perti kabati. Hinaya niya Retail industry worldwide is really slowing down. paita. Pero Worldwide na, hindi lang na sa Pilipinas, tibok ni sa kalibutan nga ang retail gay hinay-hinay gyud. sir dili akong pangutana ni sa partner ha. Og ipunon kuno tanan ang imong mga scholars o niya imong ipanawagan og sa usa lang ka lugar pwede na kuno ka magmayor or maggobernador. Mao nang pag-ignore nga kanunay na ko itubag. Wala pa ko mabuang. Di ka interesado og blood control Sir John? Dili ko interesado ana kay number 1 tawag ani kani magpolitiko manggod ka. Maski wala nimo gibuhat nabuhat nimo. Yes. Ina namo na siya manas bali pa nga maglakaw tas dalan taas atong noo and then wala tay problema dagan patag amigo kay ang politiko you don't have permanent enemy, you have only permanent interest.
Pero, Oo. pati, huwag tanaw, Sir John, murag ako ang kayo ka namang mas okay ra yun, og ari ka sa kay mas daghang kang matabangan sa hilom nga paagi, kay og ang mga politiko Yes. nga tabang, ibutang man dayo sa tarpulin. Wala tana dita actually kani even ang akong pagpatabang sa akong mga personal nga scholars og sa among hausayag low profile kay ta wala ta nagibudyong o wala ta nagisaba kay ang pagtabang dili magid kinahanglan na atong paibalos katawhan. Di ba? Matod Ito, sa Biblia ayaw paibaw Sige, ang walang kakamot nga sa imong gibuhat sa tuo nga kamot. Tinoon. Sir John, dito sa Negros, ang nahitabo ba sa Negros, katong imong gipangtabangan, nga gipa-eskwela, napa-eskwela, kato, wa pa siguro kay, labi na yung taga-Bukid, wa siguro rebelde na unta turon, kung wa pa nimo, pati na ka na rebelde dito sa inyo, sa una, even karon gani, o wa pa to nimo matabangin, ba siguro, gunit-gunit itong M16 ron? Kani dito ang gitabangan ako mga taga-Bukid na dito. Ang nakanindot lang karon dito ni bahar-bahar na ginang NPA. Oh. It is because ang farm to market road dito sa Bukiran natarong na gyud no, nahinahinay gyud ang tarong. Very good. Very good. Mao na siya nga ako dito magid ko nagdako, nagpuyo magid ko dito although akong aman taga-upon. Ni bahar-bahar na gyud ang NPA. Gamay-gamay na lang gyud na sila. Ang uban siguro na dili na NPA, ang uban na tulisan na lang gyud. Siguro. Pero tingo usa gyud katabang pag-agni nga aritas nindot nga kinabuhi ang inyong pagtabang sa foundation o sa imuhang personal nga mga scholars. Murag isaluduhan na mo na Sir John. Tinuod lang kay marag mawa man among kalagot ang ekonomiya. Murag di saludo na hinuon mi ani buntagan nimo diha na. Kani ekonomiya kapoy kini isgutan karon sa tinuod-anay wala Iso. gabasag newspaper. Kay murag ang tanan nga newspaper kung imo tan-awon it's all opinionated. Ilang tagsa-tagsa nga opinion no man ang atong ekonomiya karon puwerte gyud kabati. Dito lang dito sa ground aron mahibaw gyud sila. Puwerte gyud kabati kay dili gyud maayong dagan. Anyway, Sir John, with that, salamat kayo sa imong time, ha? At least, murag nawa itong kalagot na mo kinuhiya tungod sa scholars. Nga, amoy ato na hinoon, murag okay rin yun. Ari na ta scholars. Sir John, salamat kayo sa time. May buntag. Dagan salamat ka og na mayong buntag sa atong tigpaminaw. Moto, tagiyag, tagluma sa Inso Smith Market. Matay, tinuod lang. Siguro nag-rebuild yan, tanay ko pa ni Paskulahan, no? Kung itong M16 yan ay flag, kanang sumbuhan man ay flag po, ha? Ito, Negros, namino sa nino, nakatabang sa sila, kay taga-Bukid is taga-Bukid, ganito, dali naman kaining ma-indoctrinate anang mga binuang sa walhong grupo. Pero nagka-eskwela, bahala mo niya, ay, mantrabaho mo niya, puting pa kayo, graduate, katrabaho na, pag sapatos, peting ito, sinaw pa kayo, kuha mo rin nagbuko-bukos bakukang sapatos. Hindi na sinawa. Kutan na akong agaw nito ba dyan, amot og naapa pa itong iya, ha? Agaw na aspo agravante, naapa ba ka itong iyahang sinaw kay sapatos? Kaya may big boss dito sa Badjan District Hospital sa record section. Agaw na ito yung sapatos ba? Mapa-eskwela kag wa ni mo dam, ha? Wala tubukin, sige na kag gunit ito. Primero, gunit mo, daro. Ma'am, ginanito sa mga gani. Ako kamahay mo kay ko na. Pero, kung mapa-eskwela ka, di naman sa nabiyaan ginanay mo. At sibo, amay mga rebelde. Pero ato dito, naagi, matay. Magunit ka ato. Di ka magunit. Daro, puol kayo ni Daro. Karing armalahit, be.